Muto diyan yung tanan day. Okay ra mo? Ito sa trabaho karong mga oras ha. Na ako mga kuyog dito guys, mga ako man din yung mga silingan. Ay no, bay. Hi, Uy. Parang tagbudbud. Parang adlaw. Huwag kasi yung Oras na guys, muto man meron alas 12 na guys. Apit na gayron alauna guys. Pantog naman, lulod na naman yung mga bata sila yung silingan guys. So guys, ay ra mo biya sa mong video day. Ay ra mo biya sa mong page, sa mong YouTube channel, sa mong Facebook account.